sige, sa badya kay gigutom po kapil. Sa ako natin ron, asam ito mga itag. Pagkaulan eh. Wala ko may kwarta diri. Mang diskarte eh. Niya, asam taan eh. Unsa makapri nga i-park ba nino? Nay makaon dara ako rin bahala. Pwede priya, basid mabulyaso na punta na. Ako rin bahala lagi. Basta kay sunod lang unsa akong buhaton na. Sige. Tara dito ta kay daghay tao. Adi, uy. Okay ra ko tin. May pakain nga. Kamusta may imong pag-vlog-vlog na Mo ra gyapon tin wa pa na monetize. Ako manggani, wa mo ginamonetize? Uy, buti na jud kay nabantayan nimo ba nagpa-short hair na di ka karon. Yes, kabalo na ka. Dapat kailangan dyan ta mag-change, no? Uy, buti nga ako lagi wala lagi na change. Ano pagdahon na tatay doy, uy? Mori pa yung nawong. Guwapa? Basta nawong. Pero guwapa lagi ko. Basta ikaw tatay doy, buotan ka nga pagkatao. Pero guwapa lagi ko. Lagi, uy, gwapa lagi ka. Unang ate karong si Manaha. Salamat kay Tin. Kaon. Ay, sige ra. Nag-diet man ko. Ikaw ra, kamura ka kay kaon. Ay, same dayta. Nag-diet po ko no. Dito na mayat ko. Dili halata doy. Murag lima na kapasil mo nakaon. Huy, tsaka kay Kaday ay. Sige na ba? Kaon na ba? Di lagi ko doy, kinag-diet ko. Lami ang tao ay gutom na kay ba? Atay, lamian ay kaon ni gutom na kay ba? Namurang nakita na ko kung naon sa iyaha ay. Hala, nakalimot ko pamuyag. Tabi-tabi. Sige na ba? Kaon na ba? Lagi ko kay busog pa ko. Ikaw rin kaon na ako, kay gutom man ka. Busog palagi ko. Huy! Sa mga yung gibutan diri Wala man gud. Wala man minot. Hilo to no, hilo! Unsa to bitsin? Wala man gud. Taka na mag-istorya. Gwapa rin po kay kakumbitsinan ka. Guwapa pa jud ko. Mas deserve ka hiluan. Pag nangalibat mo ba? Unsay libat? Di ba di ay? Sige na, be, kung wani hilo, kamo di kaon ani. Kung dili ni kanon, siya akong pakanon para siya ay mahiluan. Grabe po gaday. Sige na, kalkanadaw ninyo ni Be. Wala, di lagi Wala ba din hilo. ninyo? Kanal ninyo. Hinihilo ha, patanawon tamo ha. Hinihilo. Wala pa rin o. Hindi, hilo. Hilo ani. Ay, nakahilo. Ano sa hilo ni? Marami ani. Hindi na, alam ko. Bili ko. What should they hilo? Igutom na ba ako? Kung na pala nahilo day mo, kiring na sila karong taod-taod day. Wala man dyan sila nahiluan. O, lamig kilang kaon doy. Wala no. Ay, magpulungan. Awabutin! Wala. Kaya mo, kami. Lamido! Lambi. Mga way batasan! Gingnan ti ka gumawa to'y hilo. Ako manggani, gapon raway kaon. Panta na lang ko dahil. Wala man nahilo di ay. Pero mga baho kasi lagbaba.